Nagalibot karon na sa mga nagkadaiyang kapilya sa mga parokya sa Archdiocese of Zambis ang sugong alang sa mga kaparian sa healthcare sa mga kaparian. Musa naghagyo na gunang magbalantay sa Archdiocese of Zambis sa iminugdanon nga suportahan ang maong sugong alang sa healthcare sa mga kaparian. Ganun din akong kabahin bisan sa kakamosa apan nagkapaambit ilabi na sa healthcare sa mga kaparian. Naghinaot ang arsobispo nga dala nila ang sugong ilabi na sa mga kaparian sa Archdiocese of Zambis ngadto sa ilang mga matag parokya sa mga kapilya og dili ang envelope tungod kay ang sugong man ang dunay kabahin og dakong impact diya sa katawhan og dili ang envelope alang sa healthcare. Busa naghangyo ang arsobispo nga dalhon sa mga kaparian sa ilang mga parokya ang maong sugong sa healthcare sa mga kaparian o dili ang sobre lamang tungod kay menugdanon nga suportahan ang maong healthcare kay makatabang magkiniwi sa daghanang higayon nga maong sugong alang sa healthcare sa mga masakiton nga mga kaparian. Busag ipasalamatan sa arsobispo ang tanan nga mga bitabang sa sugong alang sa healthcare sa mga kaparian din sumabot nga Oktubre 12, 2024 dudot sa kasaulugan sa pangilin sa mga payag ang paghandom sa mga katigulangan nga nahimong kabahin sa dakong debosyon sa mahal nga Birhen Maria o ang pagbaliklanta pinagis pagtabang sa mga kabus nga walay balay nga gitawag balay sa kabus nga mga programa sa lokal nga simbahan sa Osabis o di masuta kung pila na kamabalay sa kabus ang ginihimo sa matag parokya o ang healthcare sa mga kaparian gikan sa mga matag parokya. Nunod usab sa maong adlaw giyatagan og pagtagan sa arsobispo ang maabot nga kasulugan sa pagilid sa mapayag sa Oktubre 12 uban sa Pontifical Mass nga ipahigay sa maong adlaw adunay drama nga masaksihan ang katawhan atubangan sa Kuta Shrine diya sa Wellness Park Amphitheater nga maghatag usab og kalingawan labi na sa mga matuon gikan sa mga nagkaniyang parokya nga mutambong sa maong pangilin sa mga payag sa umabot nga Oktubre 12, 2024. Bosa naghangyo ang arsobispo nga suportahan ang mga programa sa Archdiocese of Zambis ang sugong alang sa mga kaparian, alang sa healthcare sa mga kaparian. O ano padayon nga balay sa mga kabus sa matag parokya, kanunay kutay sa kanunay sa katawan pinagi sa pagtinamangay sa matag usa, nga mga nanginahanglan nga mga igsuonta, ilabi na kantong walay mga balay. Ano ang kamay pahayag sa arsobispo sa Archdiocese of Zambis Maus Reverend Martin Sarmento Hamawa Didi sa paghatag og pagtagad sa kaminugdanon diha sa sugong sa mga kaparian alang sa healthcare sa mga kaparian nga nakakaroon sa matag kapilya sa matag parokya sa Archdiocese of Zambis. Atong suportahan ang sugong alang sa healthcare sa mga kaparian unya karong Oktubre 12 mauna ang pangilin sa payag. Hinaot nga ang ako nga sulti inyo unta nga hatagan o pagtagan. Ako pong hangyo sa tong mga kaparian nga maningkamot gayon alang sa healthcare nato nga mga kaparian. Sugong alang sa kaparian. Dili envelope kay dali ra lagi na nga mawala. Pero kung imong gihimo, ikan na lang diha. Pero ang ato yun nga mao gayon ang sugong kay doon na kanay kalambigitan sa mga kabus timawa tungod kay mauman kini ang perming makita sa ato nga mga katawhan. Ang arsobispo sa lokal nga simbahan sa Archdiocese of Zambis Archbishop Martin Sarmento Hamawa Didi sa mga programa sa lokal nga simbahan sa bansa sugong alang sa healthcare sa mga kaparian o sa umaabot nga kasaulugan sa nagsigabot nga kasaulugan sa pangilin sa mga payag sa Oktubre 12, 2024. Alang sa DX-DD7 Radyo Kampalang Radio Simbahan, W8, Manuel Ronquillo Jr. Danag sa Nagbayan.